gabi ang TV gikan sa Liloan Baha. Gilabay nila dayon giayo sa kumbana. Ni display siya guys, ning kuan siya ning kuan pero na siya ko Andre wa pa mauga. Andre dapita ba wa pa mauga. Tanawa iya kadako. Skadupa. Dako kayo ang TV guys. Kanira siya ay mauga ra man ni parehatong TV usa nga ning uga ang kuan ba. Wal kanira may kuan. Mawara ni siya. Mawara na siya. Ato kala lisil pang huwam remote ka. TV guys, Gamay raman iyang kuan kanis, kanang murag ana bagian ba. Gikan sa Liloan. Gilabay nila. Gipunit. Kaya nang scrap pa ni silang Minchong. Yayo ni Minchong. Yayo ni Minchong. Nya karon nakuha na siya, naayo na siya. TV gikan sa Baha. Di mo kuan kay way remote. Palitanan og remote. Ora man ta isla TCL. TCL na. Ibutangi ko ng kuan sa pagkuan sa password. Yan ning kuan. Lapok na.